Matod pa ni Joey Baclayon, ang head sa City Agriculture, nga walay kadaot sa mga tanom sa mga mag-uuma ngadto sa kabukiran. Gani gi-question pod ni Baclayon kung si kinsa maning mga farmers nga nagpatabang ngadto kang Konsehal June Alcover. Buot pasabot kinsa kununing mga mag-uuma nga nang reklamo nga nangamatay na ang ilang mga tanom. Nagpasabot lang gyud ni Baclayon nga wala gyud kini mosaka ngadto sa bukid. Kay wala man siya nakakita sa mga kadaot mugna sa El Nino. Kung nisaka pa ni siya sa bukid, iya untang makita kung unsay mga panginahanglan sa mga mag-uuma. Iya man noong ipalabas nga namakak si Konsehal June Alcover. Mas maayo pas Alcover kay taga-bukid og iyang nakita nga grabe na ang kadaot sa mga tanom sa mga mag-uuma tungod sa El Nino. Unya kinis Baclayon na araman permi sa iyang opisina, nagsigre man pabugnaw. Mahadlok man gud ni Baclayon nga mainitan. Mahadlok nga mulagom iyang panit. Adto unta ka mag-opisina sa bukid, Joey Baclayon, aron makakita ka didto sa sitwasyon sa mga mag-uuma nga apektado sa El Nino. Hagiton ti ka, Joey Baclayon. Kung pananglitan makapakita og mga ebidensya si Konsehal June Alcover nga dunay nangamatay nga mga tanom sa bukid tungod sa kainit, resign ka ha. Resign ka. Undang ka sa imong trabaho. Kaya makakaman. Kung pananglitan makapakita si June Alcover og mga tanom nga nangamatay tungod sa El Nino, undang naka. Pahawa dira, pahawa. Kung dili gani makapakita si Konsehal June Alcover og mga ebidensya nga nangamatay ang mga tanom, karon dayon Joey Baclayon mo resign ko sa akong trabaho. Hagiton ti ka, kwandol ka man tingali. Unya, wa ka ba kahibalo nga nag-uol nagmaayo ang mga membro sa Farmers Association sa Cebu tungod kay wala mo nakahatag nilag mga hinabang sa nakalabay nga mga semana o ni atong unang semana sa Abril, matod pa ni Casimero Pilones. Kaila ka ni Casimero Pilones? Joey Baclayon, City Agriculturist kaman. Kaila ka ba ni Casimero Pilones, ang head sa Alliance of Cebu City Farmers? Nga wala jud sila makadawat og assistance gikan sa city government, bisag host na lang o baril na lang. Wa jud na malit man kakag-host og baril, asa naman na ron? Asa naman da itong budget nga gi-allocate para sa mga mag-uuma? Wa ka kabalo nga ang mga ang kini mga asosasyon o ang kini Alliance of Cebu City Farmers nagpaabot sa inyong hinabang. Kay uda na kayo ang ilang mga baol. Uda na kayo ilang kaumahan ng liki ng mga yuta. Unsa ba may ilang itanom anak ng liki ng mga yuta? Ang ilang mga utanon, lagot nun, nangamatay na. Ang ubang buwak, nangamatay na. Unsa may ituno din ang anak karon sa carbon public market. Nga patay ilang mga lagot nun, utanon, o mga buwak. Baga aog naong ni mo Baga kay kagnaong, wa kay pulos nga pagka city agriculturist. Wa ka makasulbad sa problema sa mga mag-uuma, maghikog pa lang ka. Onya, Mayor Mike Rama, nganong dito man ka nangonsulta sa imong 20 city ka mga department heads, kung angayan bang pulihan si Joey Baclayon? Unsa may nasol sa imong otok, Mayor Mike Rama, nga dito ka man nangonsulta sa imong mga department heads, kung angay bang pulihan si Joey Baclayon or dili. Adto unta ka mangonsulta, Mayor, sa mga farmers, kay sila may apektado sa kainutil, aning Baclayon, Adto ka mangutana sa mga farmers, kung unsa may angay buhaton, pulihan ba or dili si Baclayon. Adto ka mangutana sa mga farmers, kay ang mga farmers ba nang reklamo ani? Tungod kay kahagok ka sa pagka city agriculturist ni Baclayon, wa jud makasulbad sa problema sa mga mag-uuma. Adto ka konsulta sa mga farmers, Mayor,
pangutan-a sila o kung sa performance ni Baklayon, isip city agriculturist, angay bang pulihan or dili, satisfied ba or wala ang mga farmers. Wala dito ka ba ni konsulta sa imong mga department heads? Asa man ang magibutang imong utok? O nga, Mayor Mike, sorry po nga tos bukid. Sorry po nga tos bukid, Mayor Mike. Sige naman kaglarga. Ha? Di bang ka mo sakas bukid? Mawala ka, makakita karon sa sitwasyon sa mga mag-uuma. Sorry po sa bukid panagsa. Nabisi ang good ka mayor sa imong larga-larga. Kuyog imong langga. Wa nanoon ka makatiman sa mga mag-uuma sa syudad sa Sugbo. Ha? Musaka naman kag bukid panahon sa pangampanya. Ora